Diri sa atong tubag sa Salmo niingon ta, unahi ako diha sa imong katarong o Ginoo. Naghangyo ta nga iyatang giyahan nga mahimong matarong. Sige, lingay mong tupad. Inaganahan ka magtinarong. Daghan ra ba nato nga di sad ganahan magtinarong, kay nindot gyud ang yawa-yawa. Muna diri sa unang pagbasa niingon ang Ginoo, gihigugma ta mo mga Israel, giluwas ta mo didto sa Ehipto, gibuntog nako inyo mga kaaway, gitagaan ta mo yuta, gitagaan ta mo gingharian, kay gihigugma ta mo, pero gasigi na mo supak-supak nako, dili na mo maminaw nako. Mao nang niingon siya, way makapugong sa iyang isilot unya sa mga taong nagsupak-supak niya. Laing to dingi sa imong tupad ing na dili ka silutanan. Naagi di ay silot mga igsoon basta mo supak tas Ginoo. Nganuman ang silot mao ang atong pagbiya sa pagsunod sa iyang dalan, ang dalan sa paghigugmaay. Muundang nagaitag higugma ni supak na tas Ginoo, mao na siya silot. Kana bitang mga anak nga dili mo sunod sa pahimangno sa ginikanan, nya dili na mahigugma sa ginikanan, nya mo supak yun, mo simang yun, mo buhat yung mga buta nga wa gitudlo or supak yun sa gitudlo sa ginikanan. Ditso ginagka hitumpawak sa kadautan, nya mo balik na sila, maghilak-hilak, dawato na sa ginikanan, nya supak na sa adto na sa kahimtang alisod kayo. Pero nang ayaw pagsigduwa sa computer, pabuang yung computer, hangtod pagkadako-dako, ayaw yung apil anang mga bisyo, musuyop yun, ikapriso na, kung sa'yo buhaton, hilak dayon, tabang na sang ginikanan, kana silot na ginasiya. Bisag kamogod, bisag kita, suway rago nagsupak ang gisugo sa Ginoo, sama ang higugmaa ang imong kaaway, sige yung pangaway. Sige yung pangaway, tanaw na to unsa imong kinabuhi. Nindot bang kinabuhi sa mga taong palaaway? Katulong lingi sa imong tupad nawa karoy giaway. Nawa kay giaway ron. Oy, kato ra bang kasagarang awayon kana sang suod sa tong kinabuhi. Mogi dali kay nimong singhagan, dali kay nimong yaw-yawan. Ay gyud kumpiyansa. Nya karon unsa may mahitabo kun mosunod tas Ginoo? Dili ta maratol sa mga pagsulay o sa mga kanini ang gitawag natog hulga sa kinabuhi. Di kita maratol, relax rata. Muna ang mga santos, labi na gid ang mga martyrs sa panahon nga sila sakit, giaway, gihulga sa kamatayon o gani gipatay gyud, relax ra gyud sila. Mao na si Kristo dinhi sa atong ebanghelyo, bisag kusog na kayo ang hangin, ang sakayan sudla nagbawod, natug ra gyud siya. Pero ang mga tinun-an niya nga kuyog niya dito sa sakayan, 40 na yung taong maratula, siyagit na sila sa kahadlok. O ila na ganing giingnan si Jesus, Ginoo, luwasak kami, nagungaw na kita sa kamatayon. Ang tubag ni Jesus, nga nung nahadlok man mo, kagamay sa inyong pagtuo. Natin ang mutanan ako, padiron saon magyud pagbuntog ang yawa, nako ay padalas kahadlok. Sa di maginakalikayan padiron, mahadlok man kita, nako dawata nga mamatay ra ka, huwag tang gina imong kahadlok. Nilingay imong tupado, ing na kadawat na ka, nga mamatay ra gyud ka.
Nakadawat na ka. Mao man ginay kamatuoran, mamatay raman kita. Niya kung mudawat ta ana, unsa may sunod, di na ka mahadlok anang hulga sa kamatayon. Nga naman, mamatay raman ta. Niya nga atong kamatayon, bisag unsa raman ay agian ana, na ay mamatay nga naghigda ra, na say mamatay nga naglakaw, na ay mamatay nga nagsakay, na say mamatay nga naglupad, na ay namatay nga naglangoy, di ba? Na ay namatay nga naglingkod ra gyud, na say namatay nga anang nagwali, na say nagmatay nga nagduwa ba? Nabdito sa siya namatay. Gahapon bitaw ang atong lektor diha hapit sad mamatay, amot buhi pa baturon naglektor, hapit mamatay ni kalit nag-collapse diha. Kanang inana ba mamatay ra gid ta, nasay namatay nga busog, nasay namatay nga way kaon, nasay namatay nga hubog, nasay namatay nga wa kainom. Bisag kung saon na to, nasay namatay nga nag-exercise kay pahilti ko no, pahilti, magbisikleta kay magpahilti. Dito sa siya namatay sa iyang pahilti. Mamatay ra gid ta. Nasay namatay nga nagkaon. Nagkaon ba? Kaon in taon kay aron mabuhi. Namatay naman hinuon. Mo na kung mudawatas kamatuoran sa atong kinabuhi, lisod kay taratulon. Kanang tao nga nagpuyo sa kamatuoran, relax kay na. Muna si Kristo, relax kay matud pa niya, mianhi ko aron pagsaksi sa kamatuoran. Pero kanang mga bakakon, maogid na yung mga ratulon. Suway pa color imong buhok, di ba magkaratol-ratol ka, iniglakaw ni mo nga wa ka ka-check up sa imong buhok. Kay imo namang giusab, namakak naman ka. Suway nagkis-kis imong kilay, di ba magkaratol-ratol ka, di na magtupong igsunod imong badlis. Ratol kay. Nga nang imong naong, imong papution, magkaratol-ratol yun ka. Samot na yun magkaratol-ratol ang bana nga mga bit. Kaya di naman to nimo asawa, di naman to tinuod, nga agbay-agbay ka dito, magpanglingi ikaw Pari noon, okay ra, mag-agbay-agbay, kay pila ra may pag-ingon nga ako ning, pag-umangkon. Dali ra kayo ingnon. Pero mamabdos na sa to, magkaratol-ratol na sang pari, igdayong misa tiksan nga hapit na kumanganak sa sang pari. Di na kaingon ang Ginoo mo na kaninyong tinarong naman niyang yawa, karatol-ratol. Bisag kinsa nga magpuyo sa bakak, ratulon gyud na og maratol gyud. Sige, lain na sang lingi sa imong tupad ing namaka ka. Basta mamakak, ratol gyud na. Labi na gyud o mubuhat kita mga butang nga dagko kaayo og salaod, sama anang pamaligya anang drugas, pagsuyop anang drugas, kanang pag-abortion, kana ba? Kanang adultery, pagpangabit, kuan kay na siya, pangurakot, kana bang smuggling, magkaratol-ratol yun. Maubitaw kita din sa Pilipinas, usaman kita sa branded ta ba? Nadako jud kayo ning issue nato ang corruption. Tanawa ang ato mga leaders, gasigi na lang gina sila lalis, siging lalis, ratol kay sila silang kinabuhi. Why kahusay nganuman pulos-pulos man nga igo aning corruption. Sige lang gyud lalis, dili gyud magkauyon ba? Tanawa ang mga nasod nga dili kayo kusog ang corruption. Wasad kay sila ilalis, nya nindot kay ilang nasod kanang mabungahon, kusog kaayo ang ilang kanini ang nindot kayo ang ilang pag-atiman sa ilang mga
katawhan, ang ilalang mga karsada dito, limpyo kaayo, dagko kayong mga karsada, at tanawa ta dinhi. Das karatol bang, hasta karsada, puyan. Ani, aram na din sa atong palibot, ambot, unsay buhaton anas atong mga barangay officials, ni ara na sa atong palibot. Siya na ang balay, butangan o trapal nga ripadong sa karsada, niya butangan dig mga galon, butangag lamisa, ni soda yung karsada. Mura nag ang karsada, ila nag yung balay. Nakuha yun sila kay baong karsada ni Dini. Niya nga to sa mga barangay officials, wasag yun kabadlong. Ato kanang tabang ato ibalhin dito sluyo, na ang kanang inyong lamisa, dito na lang nasluyo, dito na lang mo pangaon, ato ning agianan dinhi. Siya ro di gyud mo kasabot ana. Jawa mami kwarta ikagasto, atong tabang nga gasto. Aron mabalhin ang ilang lamisa o kanang ilang hugasan adto luyo. Anong laway kay tan-awon ba? Hugaw. Ratol ta. No? Nawa din adin hides palibot di ay. Kung ilara sige kung kaagi. Nya waday na masabod inyong mga mata, mga barangay officials. Nya kamo sa mga taong gahimo na wa gyud mo'y konsensya nga ang karsada inyong himuon ninyong sala, himuon ninyong lababo. Wa gyud mo ana makonsensya, himuon ninyong tindahan ang karsada. Unsa mo diha bintana sa inyong tindahan naas karsada? Wa mo maghuna-huna, maligsa nang namalit. Tapsingan na ang mga motor. Tungod na sa atong karatol, wa na ta magpuyo sa kamatuuran. Mao na din sa ato, inilugay, sigig yung ilog anang gahom, ilog anang kwarta, kami sa dinisimbahan, ilog anang kulikta. Gamay ra ba sa kay kulikta usahay? Hinoon, wa gid may mag-ilog anang slot, wa mag-ilog. Sus nindota untag mag-ilog mo pamalit og slot, no? Kana bang maglumba gyud mo pamalit og slots ba? Kana untay nindot maglumba ta pagpamalit og slots dinhi kanang atong SBF dag og MMHD. 1,500 ra gyud total, SBF dag 500. Para na sa tong kumbinto, MMHD 1,000 para na dito sa Kapilinya. Mag-ilog kuno tag pamalit ana, mag-ilog tag tabang sa paglimpyo sa atong mga karsada, ato nang sipsipan atong gunahan kamo mga anang residente dool diha kanina sipsipin ang dan kanang mga kanal atong limpyuhan, kanang mga open canal sa atong karsada nga natimpagan og mga yuta, kamong residente dool diha pag-ilog kuno mo pala ana kaawa man sa goy budget pa dir, ayaw na lagpasuhol ana ba? Mag-ilog tagbuhat sa matarong, mag-ilog tagbuhat sa pagpangalagad, mag-ilog ta sa pagsunod sa katarong sa Ginoo. O na dinhi naningkamot gid ta pagtudlo og pagbuhat sa mga buhat nga matarong. Nang nakita sa nato daghan man tang nagtinabangay labi na mong sigig pamalit og slots ang ato dinhing pastoral council, finance council o kining ato mga staff o kining ato mga barangay officials o ang ato mga chapel leaders nagkahiusa man gitag di man ginunta hiusa kayo pero at least tinabangay kita mao nang nindot-nindot ning atong lugar. Mailhan raman gina nato kung nagsunod tas katarong sa Ginoo kay nindot tan-awon ang atong gipuy-an ug ang atong mga binuhatan. Lingay mong tupad na nakatampo kas kanindot ron dinhi sa ato. Nakatampo ka. Ako lipay kay ko magtan-aw nga naatay mga nanimba dinhi tungod kay nakita nila nga limpyo kayo ang atong sulod ug sa gawa simbahan. Din agyod mulabay og mga sagbot ilagyong gunitan, isod silang bag, isod silang bulsa, ang mga wrapper sa ilang gikaon. Wa na ko kakita kay dinhi magbilin og mga mineral water nga bottle anay panagsara gyud kayo.
Ngano man, napamagi-uban niya, moingon, Pader, pwede ra isod ang among sapatos sod simbahan. Ako, pwede kayo. Ihubuon yun niya. Ay, hubuan. Kung amang ko kay Pader ka na maikog ta mo tunog, kay limpyo kayo. Naku, ayaw, maumbitan ng gilimpyuhan, aron inyong hugaw-hugawan. Mag-uol magkagrinhing mo sod, sapatos ka, nga na may tiglimpyo. Pero siguro alang sa tingali, oy, nga dili kayo hugaw imong sapatos. Pero hugaw gyud kay perting uwana, ay so din oy. Diapte ka usang nasuko kay ko dito ko seminaryo kay ako may tiglimpyo sa CR. Di jud ko gusto nga ang CR namo public CR nga hugaw. Muna sigihan ako limpyo. Nya na man sa giubang mga seminarista nga love hugaw-hugaw ra gyud ba. Lagot kay kustanan igsurong panasad hugaw sa kayo na. Maglagot ko ba? Nga na malandong ko nganong naglagot ko. Murag giingnan ko sa Ginoo. Nganong ni aman ka sa CR nako manglimpyo. Nya nganong galagot man kag naay maghugaw-hugaw nga nahigugma makakas pagpanglimpyo. Paglipay kung naay hugaw kay ma-exercise nimo ang imong gugma sa paglimpyo. Ay nalipay day ko na sus maura man din ni solusyon. Sige hugaw pa more. Di ba? Nahigugma para ng pagpasaylo, nahigugma ba ka sa pagpasaylo? Nahigugma ka wa? O nahigugma ka sa pagpasaylo, paglipay kung naay magsigig pakasaangan ha nimo, aron ma-exercise nimo ang pagpasaylo. Imong anak nagtinapulan, thank you Lord, niya nasa ko'y pasayloon karong adlawa. Ana, giinsultuhan ka sa imong bana, salamat Lord, ako na sa ning pasayloon. Giyaw-yawan ka sa imong asawa, salamat Lord, makapasaylo na sad ko karong adlaw. Ana ba? Nangabit imong asawa, salamat Lord, makapasaylo na jud ko kadaghan ani ron. Ana. Kay nahigugma man ka sa pagpasaylo, pero nahigugma ka sa imong kalagot, imo dayon ang gamiton ang kalagot, inikita nimong nasayop, singhag dayon ka. Kay ang imong gihigugma kalagot man, munang niingon ta, unahi kami Ginoo. Unsa to? Unahi kami Ginoo. Unahi ako diha sa imong katarong o Ginoo. Sige, katapusang lingi. Ina murag ang pagpalit yung slot mo ipinakatarong karon. Ina murag ang pagpalit yung slot mo ipinakatarong na torong buhaton. Ana nya unahig palit kay musunod ko nimo. Ana no? Ako sa din isip inyong parish priest ning kamot yo ko nga mopalit yo kog slot kada semana. Mahibaw ana ninyo o dili, ako lang yun sa gipahibaw tungod kay ngano man nahibaw ko nga kon ako nang buhaton do nagi mosunod. Pero dili gani ko mubuhat ana murag minus yo kay taghalin. Ana no? Nya kining tanan atong gibuhat tungod sa dako na tong gugma sa simbahan, kadako na tong gugma ni San Vicente Ferrer mo ng SBF Dag, kadako sa atong gugma para ni Mama Mary, Our Lady of Fatima, dito sa atong bugtong replika dinhi sa Asia, 4th in the world, 1st in Asia, and here in the Philippines, in Cebu, in San Remigio. That is very kuan gyud no kana ganing proud kita ba nga naata ni anang maong Center for Prayer with Mama Mary sa Capilinia de Fatima. Nya naay gamay gastuhanan atong palitan og slot. Pila ra gud nang 1,000 atong ihatag. Pila ra gud nang 500 nga ihatag ninyo para ni San Vicente Ferrer aron mahitsas nato, makumpleto nato bayad ang atong mga bayronon. Gamay ra kay na nga mga butang gikan sa dako kayong mga bahandi nga gihatag sa Ginoo nato matag adlaw. So ang taong matarong kanunay magpaambit sa mga grasya nga iyang nadawat. Ang taong yawanon magsigig tigom sa mga grasya nga iyang nadawat. Muna matod pas Ginoo diri sa mga Israelita, ako mong giluwas nya inyo nanong kong supak-supakon, ako mong silutan. Kadagko sa mga butang nga maayo nga akong gihatag ninyo, nya karon din ako ninyo paminawon, ako mong silutan. Manindog ta mga dili silutanan.